Sa balitang LRG mga katropa o lahi ragyod. Diver nga misalom og 180 feet kalawom sa nga ice nakatalag Guinness record. Uy, kuyawa ba ni paring lang murag bugnaw kayo iyang gibuhat. Ato sa iron ang kompletong detalye mga katropa sa report sa tuang LRG correspondent Lolo Amado. Salamat kayo sa pag-welcome sa kuha kay di maayo akong pamati ron. Mga katropa na sakmit sa usa ka Swiss diver ang bagong Guinness World Record. Uman sa pag-dive niini sa 183 feet. Ubos sa baga nga ice. Nagpugong sa iyang kininhawa o wala magsulob og mga kapay o diving suit. Gilang diver nga si Waldemar Broderer. Ang iyang kalampusan opisyal nga gila isip nga deepest dive under ice breath held. No fins, no diving suit. O meal. Gihimo ang record attempt niadtong Pebrero 27 sa nagyelong Plon de Lake Seals sa Graubünden, Switzerland. Ang temperatura sa tubig sa lanaw niadtong panahon na nasa negative 11 degrees Celsius ngadto sa 1 degree Celsius. Sa usa ka video, makita si Broderer nga nagdiving sa lungag sa yelo o naggamit og guide light aron paggiya sa iyang pagkanaog samtang nagpugong sa iyang gininhawa. Matud pa ni Broderer, ang iyang pagpaningkamot dili lang sa kapersonal nga hagit. Ang iyang panguna nga katuyuhan mao ang pagpataas sa kahibalo bahin sa pagbag-o sa klima o ang epekto dinhi sa paspas nga pagkatunaw sa mga glis. Ay, gitugnaw kong mayo. Ang mukha to mga katropa nga tong balitang LRG kung lahira Jod. Ako kini si Lolo Amado, dili gwapo, dili macho, pero delikado. Sa mga chicks. Daghang salamat. Bye-bye.